Aday makalingaw nga video nga nag-viral karon sa social media nga mga nag-ala water o airbender. Siya si Kyle De Guzman Ubido, 16 anyos nga taga Dipolog City. Ako ba yan eh? Talented ganyan taga Dipolog. Sa Buanga del Norte, nag-ala waterbender siya o gamihimo kayong mukaway-kaway sa iyang mga kamot nga murag nag-control sa bahud. Kuyog sa iyang mga amigo, nagkasinabot sila nga mananaw sa buhod ato sa Baguio. Maabot na sa 2.1 milyones ka mga views ang mga video. Samtang viral usab sa social media kining gitawag nila nga The Last Airbender. Og bisan kusukayo ang hangin, inay mahadlok kining lalaki nagwarawara ng hinuon sa iyang kamot nga daw gi-control niya ang hangin. Moabot na sa kapin o sa kamilyon ang views ni ini nga gi-upload ni adto lang Lunes.